Merry Christmas. Ang dili mabutubag nako dili kada watog regalo. Merry Christmas. Ang Dios maayo, amen. Hallelujah. Kung dili pa maayo ang Ginoo, my God, dili ka kalingkod karon. Dili ka kataas sa imong kamot, dili ka kapanudlay. Kung dili pa maayo ang Ginoo. Kung maayo sa imong kinabuhi, palakpaki ang Ginoo, my God, kanang pataas. Apilin pong syakit. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Salamat sa Ginoo. Gi-welcome na ako ang tanan sa presensya sa Ginoo. Kinsa may naka-encounter sa presence sa Ginoo, amen. Praise the Lord! Dili pwede maigsungon nga mohani ka sa balay sa Ginoo nga dili ka kahatag si mong pagsimba diha niya. Manang ato agyong ginabuhat ang atong pinaka-the best for His glory. Hallelujah! Praise the Lord! Dili ta magdugay maigsungon, abriha, abrihi ang imuhang Biblia. Okay, manindog ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kuhaa imo ang Biblia sa libro sa Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Praise the Lord. Okay, ako sang pasahon sa NLT version. Oh, NIV ba ni NLT din magbisaya ako. Let's read Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Verse 8. The one who sows to please his sinful nature, from that nature will reap destruction. The one who sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Atong bisayaon mga igsoon. Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinagi sa pagtuo nga malimbungan kamo, makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tawo, mausab ang iyang anihon. Amen, mga igsoon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nun, niyang mga tinguha, gikan niini, maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Eternal investment. Hallelujah. If you invest for eternal things, you will reap eternal pud nga mga butang mga igsoon. Pero kung mutanom ka sa lawas nun nimo, kung mutanom ka sa imong kinaiya nga dili iya sa Ginoo, moani pud ka og distraction. Hallelujah. Magampo ta mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Let's pray. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa imong paghinumdom kanamo. Nga gusto ka o Dios nga mo invest mi Lord. Diha nimo Ginoo. Dili ka gusto, Lord, nga imong katawhan, mupugas, mamuhunan sa mga butang nga dili ka pahimaya ni mo, Dios. Tabangi mi, Ginoo, pinagas imong pulong, nga samtang magtagad mi sa imong pagbalik, Ginoo, mahimo namong ma-invest ang among kinabuhi, body, soul, and spirit, para kanimo, Ginoo. Salamat o Dios sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, amen. Makapanglingkod ka mga igsoon, salamat sa Ginoo. Sunod bulan, we will have an upcoming harvest event. Hallelujah. Amen. Yes. We will have our Change Sundays. Kisa excited na lang, mga igsoon, mayroon amen. Kaninga event, mga igsoon, gitawag ni siya harvest event. O dili pwede nga andam ang anihunon, pero ang mga ani, dili pwede nga dili andam. Kay madaot unya. Dili unya matiman. Mga igsoon, ikaw ng pulong sa Ginoo. Nakakitay kanta nga, these are the days of Elijah, yeah? Declaring the world, and these are the days, behold, and we are the laborers in your vineyard, crying, prepare ye the way of the Lord. Kinahanglan, kung andam ang Ginoo, mubo-ubo sa ani, kinahanglan na kita, nga mo atiman, kita nga mo ani, andam pod. Amen. So dili po yung andam si Lord, mubo-ubo, pero ang mga mudawat, ang muani, dili, pwede nga dili andam, mga igsoon. Yeah. Muna ang kituluan ta sa Ginoo, pinagian ng mga lessons tonight or coming nga mga Sundays, nga we have to be ready and be prepared for the harvest. Praise the Lord. Ang multitudes is coming. But the question is, ang mga katawan sa Ginoo nga nakaroon, andam ba ta, mga igsoon? Praise the Lord kung andam ka. Maunang, samtang layo pa, sunod bulan pa nga itong Chain Sunday, kinhanglan nga ikaw nga naglingkod karon o ako nga nagtindog diari, mahimo tang andam, mahimo tang muampo, mahimo tang mag-fasting, mo-follow up sa mga tao nga ato ang dalon sa Chain Sundays. Amen! Hallelujah! Mahimo tang andam spiritually, mga igsoon.
Naimutang dili lang physically, but most of all, spiritually, because we are in a gubat, a spiritual battle. And tonight, the message is about investing for eternity. Investing for eternity. O nga to ang subtitle, liha ta mo anang mo, kanang magtuon, mga eksoon, wise investor. Everybody say, wise investor. Wise investor, mga wise, mga maalamon, nga mga mamumuhunan. O, akong gi-research sa Google, unsa nang investing or investor, invest, it means mamuhunan. No? Okay, let's, ato ang kanon sa dictionary, sa Webster. Invest, okay, invest means to commit money in order to earn a financial return. Another meaning, to make use of for future benefits or advantages. Akong balikon, mga igsoon. Invest, ingon si Merriam-Webster, to commit. To commit means muhatag, mamuhunan og salapi. To give money. To commit money in order, aron sa to, na ay madawat nga finances, na ay balik. Ikaduha is to make use of, no? Naatay, kailang, naakay gamiton, nga usa kabutang, aron naakay madawat sa umaabot. For future benefits. Una siya. Ato lang silang. To involve, meaning to invest, meaning it's an action word, verb. Mangilabot, muapil, mga iksoon, dili pwede. Nga sa game or sa business, sa papangabig ug kalag, dili pwede nga spectator lang ka. Ako, mga iksoon, muangkon man jud ko, I really love basketball. You know what? Tungon sa kong pagka-adik ko basketball, na kuha ko ito ni Pastor Joel, kani mga adik, kaya nga naman, usahay, bitaw, na ako sa balay, makulit ako gana, oh. Alam mo, isa-isa na kalit ba? Huwag, ibula na kayo. Tungon na kayo na adik ko basketball. Mga igsoon, sa akong mga damgo sa una, sa diha magdula ang barangay Hinebra, ako ag yung damgo sa hay, mag-imagine jud ko, nga, lami unta kayo, nga, maka-appeal ko sa PBA, ako'y magdula. Mugin akong damgo, mga igsoon. Kay mo kay na kung dream nga mabaski anya akong height kay dili man pod kaayo anak kataas igo ramang pod mo na nga akong dream gusto ko nga mo appeal sa dula gusto ko nga mo lay up magkauban mini mark kagiwa ni JJ Hilterbal gusto ko mahimong mo appeal sa basketball mga igsoon pero dili man pwede ko ka appeal kay ano man di mo ko mahimong dula langan guwapo lang ko pero dili ko mahimong dula basketball. Hallelujah, praise the Lord. I claim it, God, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, dili pwedeng umlantaw lang ka. Mga pil tang tanan, amen. Mga pil, let's get involved. Muna siya ang kitawag invest, to invest. Akong gi-analyze, mga igsoon, ingon ang meaning is to commit. Ingon sa dictionary, money. Mga igsoon, tuluan ta sa Ginoo nga pag-invest, ang pag-commit dili lang kwarta. Unsa man, ato apong i-commit ang atong kinabuhi, ang atong oras, ang atong kusog, ang atong kahibalo, ang atong salapi, kalag, lawas, o espiritu, mauna ang atong i-commit. Mauna ang atong ihatag. Kung sa dictionary pa, mingon din, to commit, money. Pero lahita, mga igsoon, kaya nga naman, dili lang money, but to commit our lives. To commit our time. For what? For a financial return? No. Dili financial, but ito naman, to win souls and make disciples. For multitudes, mga igsoon. Muna'y gusto sa Ginoo. To make use of, usap lang, to make use of, meaning to make use of our life, to make use of our money, to make use of our skills, for what? For future benefits. Praise the Lord. Mga igsoon, nindot ba paminawon nga ang tibuok pagadian maborn again? Future benefit. Pero mahimo lang na, mga igsoon, glory to God, kung ang mga katauhan sa Ginoo mukumit. Mukumit sa pagpangabig o kalag, mukumit sa pag-invest for eternity, mga igsoon. To make use of our time. Atong balikon pagbasa ng Galatians chapter 6, verse 7 to 8. Unsay connection niya sa ato ang wise investor, investing for eternity. Kaya ingon diri, mga igsoon. Ayaw limbong ang imong kaugalingon, pinagi sa pagtuo nga makalimbong ka mo sa Dios. Ang ipugas sa tao, mausab ang iyang anihon. Mga igsoon, ang pag-invest is pagpugas. Ang imuang pag-commit sa imong kwarta, mga igsoon, dili pwede nga mo-invest ka og negosyo, unya wala kay expect nga balik. Dili na siya investment, donation na siya. Kung matuko ka ng mga
mga unfortunate nga mga bata, mudonate ko pagkaon, mudonate ko og chinilas. Do you think magtagad ko nga mubalo sila nako? Dili man na sa investment, donation man na. Ang investment na ay balik mga igsoon, na ay resulta, na kay makuha. Kung ga-invest ka og 20, ang imong gi-expect muani ka og 50, 30, 100 ug mo nay buhaton sa Ginoo mga igsoon. Kabalo ba ka nga kasi mo invest ka sa imong kinabuhi sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo, ang balik ana multitudes. Amen. Kung mo invest ka sa imong kinabuhi sa Ginoo, ang imong pamilya maluwas. Mo nay return of investment mga igsoon. Pero walay return of investment kung walay investment. Unsa man pagkakabig sa barangay Tiguma kung walay mo invest ug sangyaw sa may balita. Unsa man pagkaluwas imo mamagpapa kung dili ka mustorya nila maitong sa pulong sa Ginoo. Walay return of investment. Mo nang mutanom ta mga igsoon, mo nang connected kayo sa igampo jud ko sa Ginoo, unsa imong pulong ang Ginoo? No? Ngano man sa dihang mupugas ka sa imuhang unod nun, muani ka og unsa man kamatayon. Kung saan mo pugas ka diha sa spirito sa Ginoo, sa hingarian sa Ginoo, muani ka eternal investment. Amen. When you allow yourself magamiton sa Ginoo, dili ka maka-experience, dili ka makaani og distraction, but makaani ka abundant life mga igsoon. Praise the Lord. Ang pag-invest is pag-sow. Your harvest or your return magdepende pud na sa imong pag-invest. Kung ang imong pagtanom negatibo, ang imong anihon negatibo pud mga igsoon. Kung mutanom kag positibo, ang imong anihon positibo pud mga igsoon. Hallelujah. Gusto ang Ginoo mga igsoon nga mahimo tang wise investors. Gusto ang Ginoo nga mahimo tang mga maalamon nga mamumuhunan. Gusto ang Ginoo lang nga mahimo tang wise investors. Pastor, unsa man ing wise investors? Wise investors are people who committed and invested their lives to Christ and to His cause. Ang mga wise investors are people, muna ang mga tao, nga gi-commit nila, gihatag nila, gi-invest nila, ilang gihatag ang ilang kinabuhi kang Ginoong Jesus o sa iyahang kausa. Buti pasabot, matawag kang wise investor kung gihatag nimo ang imong kinibuhi kinabuhi sa Ginoo og di lang taman diara unsa man imo pagyong gipagamit ang imong kinabuhi para sa kahimayaan sa Ginoo. Kung ikaw na mga igsoon say amen. Amen. Wise investor ka. Ina imong tapad, wise investor ta. No? Kay kung naay wise narabay foolish. So unsa man ang mga foolish investors? Opposite na siya mga igsoon. Mao na siya ang mga tao nga wala ming commit, wala ming invest sa Ginoo o wala ming apil sa kausa sa Ginoo. Wala na lang na. Mga pastor, mga buang-buang, o mga dili maalamon ng mga mamuhunan, investor, mauna siya mga igsoon. I believe nga mga taga-Happy Church is mga wise investors. Amen? Praise the Lord. No? Kaning mga wise investors, nga sama ni mong sama nako, will receive and experience eternal life. Hallelujah. And abundant life. Ikaw, kung ikaw maalamon nga investor, glory to God, you will experience eternal life. And you will experience abundant life here on earth. Duha ka kinabuhi ang imong ma-experience. Duha ka kinabuhi ako ma-experience since wise investor. Wala may ingon nga perfect investor, ingon wise investor. So kay wise investor man ta mga igsoon, naatay gitawag na eternal investment, maka-experience ta sa langit, kauban ang Ginoo, o maka-experience po ta o kanang kinabuhi nga madagayaon din sa yuta while waiting sa pagbalik sa Ginoo. Pero ang mga foolish nga mga investors makadawat sila og destruction and eternal death. Mao ra gina. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon dili gyud complicated. Ang Ginoo kumingon sa pula-pula gina, kumingon sa black-black gina, walay tunga-tunga. Wala siya kanang bitang mga gray area, wala. Kumingon siya nga mauna mga igsoon. Duha ka klase sa eternity mga igsoon. Kabalo na mo ani. Eternal life and eternal death. No, naatay do ka klase sa eternidad. Na ay eternal, na walay katapusang kinabuhi o walay katapusang pag-antos o kamatayon. Mga igsoon, gusto ang Ginoo nga mahimutang mga maalamon nga mamuhunan, mga wise investors. No? Kay nga naman, anong gusto man ang Ginoo mga igsoon nga mamuhunan ta sa iyahang sa atong relasyon diha niya? Anong gusto man siya nga mo-invest ta sa mga butang nga langit nun? Kay nga naman, kay kita mga igsoon, we are eternal beings. Naatay kalag,
no? Ang atong kalag kita, ang atong kalag mo na mo enjoy sa eternal life or mo po na mo experience sa eternal death. Manang dili gusto, manang gusto ang Ginoo nga mo investa for eternity. Gusto si Lord nga mahimutang wise investors kay nganuman mga igsoon na amantay kalag mga igsoon. Nya ang mga foolish investors unsa ganito eternal debt. Gawas nga na eternal debt, eternal debt dire na pagyoy distraction sa iyang kinabuhi sa kalibutan. Pero ang mga maalamon nga mamuhunan, glory to God, mga taga Happy Church na ay kinabuhi dinito sa langit, na apoy maragayaon kinabuhi dinhi sa yuta mga igsoon. Hallelujah, glory to God. No? Murang kinahanglan nga mo investa. No, kay gusto ang Ginoo, He wants us to be with Him in heaven. Hallelujah. Gusto ang Ginoo nga makauban, gusto si Lord, gusto si God nga makauban taniya sa langit, sa dihang mo investa for eternity. Ang ato ang kalag mga igsoon is destined for eternity. Eternal death or eternal life. Pero eternal life ta mga igsoon ha. Amen, no? So, need ta nga mo invest sa mga eternal things. Since we are for eternal life. Amen mga igsoon, dili pwede nga sukwahi siya, no? Mahimo gyud tang akong balikon, mahimo tang mga wise investor. No? Mga igsoon, prangkahanay lang, stop the things that has no eternal value. Because these things will not benefit you. Stop the things that has no eternal value because these things will not benefit you. Sakto ba itong grammar? Wala na. Unsa man ang mga butang nga dili para langit? Unsa man ang mga butang nga makapasakit sa Ginoo? Undangin na. Kay wala tayong makuha nga maayo ana. Kung nag-vape pa ka, dili na for eternal things. Undangin na. Kung na-addict pa ka sa pornography, dili na for eternal things. Undangin na. Kay wala tayong makuha. Wala kayong makuha, ana mga igsoon. Kay wala gyud tayong madawat, ana. Mga igsoon, nindot man nga naa tayong mga earthly investment. Amen? Mga life plan, educational plan, natay mga properties. It's good. But the best is eternal investment. Nindot kayo na, mga ginikanan. Nindot kayo nga makabilin mo sa inyong mga anak o mga negosyo, mga yuta. Akong papa, bitaw mga igsoon, pagkamatay niya, kabalo mo siya gibilin niya na ako, necktie, daghang necktie. Necktie o mga barong, o gato mga loose, bitaw kayo, itong pang-gangster nga mga, ano ba? Pero, kabalo mo mga igsoon, glory to God. Bahala, wala siya nabili nga lahas na ako, ang nabili niya, ang iyang pag-lead na ako sa pagkamaayo sa Ginoo. Mga ginikanan, bahala, wala mo'y mabilin ng mga bulawan sa inyong mga anak. Pero kanang inyong pag-lead sa inyong mga anak sa kamaturan nga si Jesus, mao na eternal investment na dapat mabuhat ninyo. Kay kung bilhin na nimo educational plan, bilhin na nimo kalahas, kawaton man na, madunot man na. Pero kung imo ang giyahan sa pagkamaayo sa Ginoo, dalon nimo simbahan, isil group nimo kana eternal investment na mga igsoon. No? Good. Dai mga igsoon, check ayo. John 3:16, the greatest investment in human history. Hallelujah. John 3:16, the greatest investment in human history. For God so loved the world that He invested, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but will have, ano? Eternal life. The greatest investment. Yung sa Bible, dili kita ang nahihugma sa Ginoo una, kung dili siya una nahihugma na ito. Kung investment na istoryahan, mga igsoon, gibuhat na ni Jesus 2,000 anos ang milabay. O sa dihang, mo response ka sa mga VIPs na mo, mga bisita na mo, mga pinilanggang bisita. Si Ginoong Jesus, may invest sa iyang kinabuhi sa cross para makadawat kang return eternal life. The greatest investment. Walang nga, dili ka, pwede dili ka invest. Kay unang nga, may invest si Jesus sa iyang kinabuhi para ni mo, para nako. Kung wala ming invest si Ginoong Jesus, wala'y langit na itong ma-experience mga igsoon. Amen, amen, amen. Investment na istoryahan? John 3:16, the greatest investment in human history. He gave, He invested, He committed His one and only Son. Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Hallelujah. Naadiha mga igsoon, eternal life. When we invest, when we receive the gift of salvation through our Lord Jesus Christ. Those who invested for eternity are those people who will experience eternal life with God for eternity.
Ang katulang may invest sa gingarian sa Ginoo, ang katulang may hatag silang kinabuhi kay Jesus Christ, mao lamang ang maka-experience sa eternal life, mga igsoon. Munang mahimutang maalamon, be wise. Invest na. Labi ko itong sa aman sa una, grabe mo invest. Malabangkra daw, malarahan kayo na sa kita na ito. Ako, gamay. Sa una naman itong panahon. Grabe. Kung may invest ka sa Ginoo, mga igsoon, walay lugi. Kung may invest ka sa Ginoo, walay pildi. Kay lunlun, maayo lunlun, kalipay ang atong return of investment, mga igsoon. When you become a wise investor, you will receive eternal life and a life full of abundance. Kaya nga naman, Psalms 23:1, money, mga igsoon, when we invest for God, when we give our lives para kay Lord, no, sa dayang mamuhunan ta, sa ato ang kalag, lawas, espiritu, sa ato ang pagbati, sa ato ang kwarta, sa ato ang kusog, kung sa'yo mahitabo, Psalms 23:1, ang Ginoo mao ang akong magbalantay o walay nakulang kanako. Muna yung mahitabo sa mga tao nga mga gitawag wise investors. Kaya naman, walay kulang nimo. Dili na makatagbaw ang kalibutan sa imo. Kaya naman, ang Ginoo pa lang mismo napuno na ka. Muna walay magkulang nimo. Mga igsoon, Psalm 23:1, mauto siya. You're complete in Christ. Anong kumplito man ta? Anong wala man tayo kanang kakulang, anong dili man ta magkulang? Kaya nga naman, because He is our great shepherd. Ako pito ang ginalize. Ako kung ginawa ba? Psalms 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Nga nung dili man ko magkulang? Kaya nga no? Because He is my shepherd. Glory to God. Anong dili ko, anong dili na ko mabusog ang mga butang sa kalibutan? Anong natagbaw na ko sa presensya sa Ginoo? Kaya nga naman, He is my shepherd. Kung siya ang imong shepherd, walay butang sa kalibutan nga makatagbaw nimo, siya lamang ang imong shepherd. Amen. The great shepherd is your great provider. Hallelujah. Kani nga iglesia, mga igsoon, glory to God. Mao nang natay nani nga tigumanan because natay gitawag nga the great shepherd. O kang atong great shepherd mao pod ang atong great provider. Amen. Mao nang walay magkulang nimo. Kung duol ka niya, kung invest ka niya, kung mahimong kang maalamon nga investor, walay magkulang nimo. Kaya nga naman, siya ang imong the great shepherd. Pag siya, o siya trabaho sa shepherd, o siya trabaho sa pastor, o siya trabaho sa kanang magbalate kaniro, o siya trabaho, di ba? Muprotektar, mupakaon, mupainom, muna yung trabaho sa shepherd, mga igsoon. Kung invest ka, siya ang imong shepherd, o wala na kay pangitaon nga lain pa. Amen. Kumplito ka, mga igsoon, kumplito ta. A life that is invested to Christ is a complete, joyful, and contented life. Amen. Ang kinabuhi nga gi-invest, ang kinabuhi nga imong gipuhunan sa Ginoo kay Lord, kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga kontento, kinabuhi nga malipayon, mga igsoon. Ang yawa, mga igsoon, gusto siya nga mo-investa sa kabisi. Gusto ang yawa nga mo-commita sa bisyo, sa mga pagbati nga emosyonal. Gusto ang yawa nga mukumita sa mga wrong places and wrong relationships. Gusto ang yawa nga mo-invest sa dara, mga igsoon. Muna ang iyang gusto. Kay dili siya gusto nga makabatuntag eternal life. Kaya ato lang buhaton na may eternal death. Pero mga igsoon, ingnay imong tapad, ayaw invest ana. Ingnay imong tapad, ayaw invest ana. Ayaw invest sa kabisi. Ayaw invest sa bisyo. Ayaw invest sa wrong relationships. Ayaw invest sa mga wrong places. Invest sa Ginoo. Kaya wala, kaya dira, distraction gid mga igsoon. Ato baba ka ng Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Mahimutang maalamon. Gamay nila, mga igsoon. Let go of your fake and wrong investments. Switch to eternal godly investments. Kasi sigurado ka for positive returns. Akong balikon, let go of your fake and wrong investments. Switch to eternal godly investments. Kasi sigurado ka, may positive returns. Ano yung positive returns, Pastor? Bountiful harvest. When we invest sa Chain Sunday, mga igsoon, harvest. Multitudes ang ato ang maani, mga igsoon. Ang mga foolish nga mga investments, ang mga dili, ang mga buang-buang, ang mga nag-invest, ang madawat nila is kamatayon, curse, unfulfilled life, ang ilahang next generation mag-suffer, destruction, eternal death. Yeah. Pero ikaw, ako, nga mamuhunan, nga maalamon, unsay madawat, eternal life. Yeah.
abundant life, amen. Fulfilled life, amen. Strong faith. Oh, dili pagkit mga ison. But there's more. Imuhang next generation mo experience pagyud ana. Una kung na ako'y anak buhon, now jud ko anak buhon sud pod yahay kayo. Isa lalay mo dawat sa kong mga gitara, usa kong mga polo shirt. Glory to God, mo experience pud siya mga ison. Kay si Papa niya ming investment para kay Lord. Si Pastora, may investment siya yung mga anak, yung mga apo, nakadawat. Ikaw, mga igsoon, kumusta man? Sa may mga nakaingon, nga naka-experience po siya tungkol kay yung ginikan na nag-invest para niya. Hallelujah. So, ayaw po kung na-invest po para ang musunod ng henerasyon maka-experience po, mga igsoon. Munang ayaw pagpanuko sa paghatag sa imong kinabuhi, sa imong oras, kusog, talento, skills, kwarta, para kay Lord. Kay walay lugi. Kung sa diyang imong nang i-invest, mga igsoon. At tutas atong mga points, mga igsoon, no? Where to invest? Number one, invest in yourself. Kung sa man yung mga lugara or mga butang, nga angay ko nga mupugas, angay ko nga mutanom. Number one is invest in yourself. Una sa tanan, mga igsoon, ayaw lang invest physically, ayaw lang pag-gym, but pag-gym po spiritually, mga igsoon. Don't just invest physically and materially, yes, upalit taog mga sinina, mga pagkaon, but most of all, mo invest puta sa tong kalag, mga igsoon. Hallelujah, no? Kay, mo invest kita spiritually. Sa among mga bisita, dawata si Jesus, pilia siya nga imong Lord and Savior, kay mo na i-best investment nga imong mabuhat sa imong kinabuhi. Mga igsoon, invest yourself, ibig sabihin, i-dedicate o i-commit ang imong kinabuhi kay Jesus. Pag sinabing invest in yourself, liguna imong kaugalingon, pinagi sa imong personal relationship kay Lord. Muna yung giwali ni Pastora last third service. Ingon siya, and I quote, "Your relationship with God is the most essential in your life." Ang imong relasyon sa Ginoo personally, mauna siya ang pinaka-importante sa imong kinabuhi. Muna ang invest yun, mga igsoon. No? Mga igsoon, gastui imong kaugalingon. Gastuwi o panahon sa pagbasa sa iyang pulong. Gastuwi sa pag-appeal. Kung wala pa ka ka-encounter, gastuwi o panahon na maka-encounter ka. Gastuwi, mga igsoon. Invest. Matthew 6:33, kabalo na mo na, if you seek God first and His righteousness, meaning you have to invest. O ka mga butang, ang imong kikinahanglan, igadugang na lang diha niya. Nato. To seek Him first, ang ato ang pagpangita niya una, o sa iyang pagkamatarong, is pagkahimong wise investor. Mga igsoon, matagbuntag, before ka mapakaon sa imong baboy, sa imong manok, pakana sa imong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, no? Ato sang pakanon, ato asang isik ang Ginoo. Unsa may mga culture, mga igsoon, yung culture of a disciple. So, mauni, this is how you invest sa imong kaugalingon. Dapat na kay kultura sa pagka-disipulo. Dapat, automatically, dapat, mabasa ta sa pulong sa Ginoo kadadlaw. No, the way you invest to yourself, mga igsoon, is basahon nimo ang pulong sa Ginoo. Gawas ana, atong i-apply ang pulong sa Ginoo. Muapil ta og cell group. Gamay raming amen. Oh, muapil tag cell group. Muapil tag mga kitawag og Sunday celebration. Muapil tag natay kitawag og devotional, praise and worship. Muapil tag encounter, mga trainings, mga immersions, mga basta really connected. Basta gani, kung makita ang gani nimo, kana nga buluhaton, makapa-elevate si mong pagtuo, apili yun na, mga igsoon. I-invest yun, mga igsoon. I-invest. Gastui yun, mga igsoon. Gastui kay nga naman. Mga igsoon, liguna, imuhang pagtuo. Kay nga naman, mga igsoon, kung ligon ang imong pagtuo, maligon po ang imong kaugalingon. Hallelujah. Kung ligon imong pagtuo, maligon po ka. Personally, wala kung maabot ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili ka matarog. Kaya nga naman, giligon man imo imong kaugalingon. Imo mang giindisan ang imong kaugalingon, mga igsoon. Mga igsoon, kinahanglan nga magbinusaw ta sa pulong sa Ginoo. Kung namatay angay nga mahimong busaw sa pulong sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, maligon ang atong pagtuo sa dihang mo investa sa atong kaugalingon, mga igsoon. We invest. Mga igsoon, be a wise builder.
Oh, sa Matthew chapter 7:24, Matthew 7:24. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Mga kaigsunan, a wise investor is a wise builder. Akong balikon, ang wise investor, wise builder, yun na. Kaya nga naman, dili man ka matawag, dili man maligoon ang imong pagtuo, kung dili ka mo invest, kailangan mo kung pag-invest mga kaigsunan, kailangan mo invest kasi mo kagalingon, you are building yourself. Kanang gipanday ni mo kagalingon ba? Sapol, kung huyang imuhang, sapol, gapanday ka, tapos huyang ang imong foundation. So kung invest kasi mo kagalingon, ang imong foundation, imong giinvestan, ugbasas po sa Ginoo, maligoon to siya. So, ang wise builder is a wise investor. Amen. Ang wise investor is a wise builder. Muna ka ng mga wise investor, kisa pag unsa nga pagsulay ang maabot, dili gina mapukan, kaya ano man, ang ilang pagtuo naaman sa the rock of ages. Ang mga wise builder, ang mga wise investor, ang ato ang pondasyon mao si Ginoong Hesus. Kaya ano man, ato amang gi-apply, ato ang gipaminaw, ang pulong sa Ginoo. Do yourself a favor, read and apply the Word of God. Manang ayaw ka tingala, kung naipan ang pagsulay, maluya ka. Dali na ka matintal. Kaya ano man, basin walay pulong sa Ginoo. How can you build your life if wala kay basa o apply sa pulong sa Ginoo, mga iksoon? Kaya ang pulong sa Ginoo mo na nga itong supplement. That's our bread of life. Liguna ang imong self spiritually. Tabangi imong kaugalingon spiritually, mga iksoon. Gastui, hatagi, atimana ang imuhang kaugalingon spiritually. YOLO, you only live once. You only live once. Why not invest it to Christ? Ang atong kinabuhi, usa ra ka buok. Sa ratong kinabuhi, you only move na sa mga Gen Z. YOLO, you only live once. Once na mata mabuhi. Why, anong, let us not invest sa mga butang nga dili makapaymaya sa Ginoo. Okay, once na itong kinabuhi. Since we only live once, why not invest it to God, mga iksoon? Invest sa imong kagulingon. Be a wise investor. Spend time ang mga wise investor. Amen? Amen. Katong, kita na mga iksoon nga nag-spend sa itong panahon, atong kwarta, atong abilidad, efforts, talents, and life for eternal things. Atong giligo na nga itong kawalingon. Ikaduha mga iksoon, gamay na lang, sunod is invest in others. Oh, mamuhunan kasi mong kawalingon, amen? Aron maligo ni mong pagtuo. Karon mamuhunan na buta sa mga sa uban. Mga iksoon, get involved in the vision. Sama sa ngayong ganina, appeal sa dula. Ay, tama nga, mupakpak, mulantaw lang ka. Appeal sa dula, mga iksoon. Get involved in the vision. Win souls and make disciples. Don't be an spectator. Ayaw, paglantaw lang. Kani ba ito, lantaw kong liga, mga iksoon? Mahina, mahina, mga anak, mga spectator. Anak. Pero katong mga manula, ay, ah, bahalag bench, abtik, kayo. Walay kristohanon nga nasa bench. Ang mga wise investors mo appeal sa gubat. Mo appeal sa chain Sunday, mga iksoon. Because that's how we invest in others. Matthew 28:19-20, the Great Commission. Matthew 28:19-20, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Mga iksoon, let's invest sa itong mga classmates. Munang naate kitawag na Chain Sunday Harvest Event, kasi diha, we can show nga maka-investa sa itong mga kaila, atong dalon sa church para sila po, makadawat po sila, o kusaman, the greatest investment mao si Ginoong Jesus. Wala mangilabot kita, mga iksoon. Romans 1:16. Mga wise investors, I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. First for the Jew and for the Gentiles. Get involved. The best example, ana, the Good Samaritan. Luke chapter 10:25-37. Dilan ako nabasahon. Ang Good Samaritan, sige, buhat niya. Kitabangan niya ang katong gikulata, 50-50, yang igastuan, yang gitambalan ng samad, yang gipuyan sa balay, yang giatiman. Mga iksoon, ang mga wise investors is mga Good Samaritan. Praise the Lord, no? Atimana, imo ang kaugalingon, ug atimana pod ang uban. Pagamit sa Ginoo. Ini mong tapad, pagamit sa Ginoo. Okay,
dili makamatawag nga wise investors kung dili po investor, kung dili ka mo invest po sa uban, no? So get involved mga igsoon. Take part sa Chain Sunday. Bring people to Christ. Appeal mga igsoon. Liguna. Number one, invest in yourself. Liguna yung makagalingon. Amen? Number two, invest in others. Liguna po ang uban. Kung invest in yourself, liguna na mo yung makagalingon. Ang number two, invest in others means liguna na po ni mo ang uban. Kaya giliguna naman ni mo galingon, imo na pong liguna ng uban mga igsoon. Hallelujah. Invest in yourself, tabangi yung makagalingon. Tama? Invest in others, tabangi na po ang uban. Tabangi ang uban mga igsoon. Gastuin na po ang uban. Hatagi sa imong panahon. Atimana. Taga-igplite. Unsa ba na? Atiman dalaan sa tiilan sa Ginoo. John 21:15-17. John 21:15-17. Ingon si Jesus, Peter, do you love me? Ingon si Peter, yes, Lord, I love you. Ingon si Jesus, feed my lambs. Verse 16, Peter, do you love me? Yes, yes, Lord. Ingon si Jesus Christ, Peter, take care of my sheep. Verse 17, Peter, do you love me? Yes, Lord. Ingon siya, feed my sheep. Same meaning, ana, invest in others. Atong pakanon, mga igsoon, ang atong mga kailang nga wala pagid kaila sa Ginoo. Muna nga, ang Chain Sunday is a great opportunity nga maka-investa for others. Kaya nga naman, when we invest for others, we are changing lives. Diba? Invest in yourself, mas strong imong faith. O, kung ma-invest ka sa uban, mas strong ilang faith. Mas strong sila. Pinagis yung pagpagamit. Mas strong ang ilang pagtuo. Sila na po ang mulid, mga igsoon. Wala nga, the best example na si Pastor Alita is my spiritual mother, my leader. She invested years and years sa ako ang kinabuhi as his disciple. Ga-invest siya na ako. Iyakong atimanon, iyakong yampo. Salamat eh, I honor you natin. Iyampo ko niya. You know, mga igsoon, to tell you lang, first na akong nahimo kong apil sa team sa encounter, nahimo kong speaker, guide, ming audience gigo niya. Dagay kong palpak. Katawa kay ko kay, ganda no ko sa kong message, then mo audience sa miniya, kay yung sayang mong ishare, siya nga, do, muna ibuhato ni mo do, sige pasura, nana. Do, muna ibuhato do, to text, do, muna ibuhato do. Sige siya, pakaon ako, sige, ampo na ako, sige, pakaon, sige, badlungon ko niya, I don't know, kung ikasapaan na ba ko siya, magkalimutan siguro ko, so, ikasapaan ko niya, pakanoon ko niya sa pulong sa Ginoo, iampo ko niya, giyahan ko niya, nag-invest yan ako. Karo, may son, glory to God. Nano ko sa inyong tunga? Glory to God, ha? Kaya ga-invest yan ako. Siya tuwing, ga-invest siya tuwing na ako. Sa wayak, badlong na ako, ga-invest yan ako. Sa itabo ka ron. Glory to God, gapagamit ko sa Ginoo. Kaya ga-invest na ako. Hindi ko maabot. May son, wala man pagkatao na ako, maayon ako mawali, or kumaayo ba kunuhay ko. Pila po ka-training, pila po ka-proseso kong gagian. Kaya naiga-invest na ko. Mga igsoon, kung mo-invest ka, kung mo-invest ka sa uban, ay nako, muani ka. Muani ka og mga tao nga magpagamit mo sa Ginoo nga sama si mo pagpagamit karon. Kung wala ga-invest ako magpapan ako, si Pastor Chatiweng, dili ko maabot si Pastor Jong, akong leader sa una, kung siya ga-invest na ko, dili ko maabot, mga igsoon, dire. Naiga-invest na ko. Naigahago na ko, naigapollow up na ko. Sa usahay, kasabaan ko, pero yes, yes na lang. Balang sakit-sakit, pero gusto ko nga mo-improve. Kaya naiga-invest na ko. Kung gusto ka mo ka lang mo-level up, mga igsoon, allow your leader nga mo-invest sa mga. Kung badlungon ka, dawata lang. Kay investment na. Kaya kung dili na mo dawato, dili ka mutubo, mga igsoon. Investment na. Glory to God. Karon na po ko yung mga sakop nga nag-invest na po sila. Mga igsoon. Sa katapusan, number three, invest in God's kingdom. Hallelujah. Amen? No? I-invest, ipagamit. Ipagamit ang imong kwarta, ang imong oras, ang imong kusog sa gingarian sa Ginoo. Mga igsoon, ang gisugo sa Ginoo para mulapnag ang iyang gingarian dinhi sa yuta, dili ang mga anghel. Dili mga kahoy. Ikaw ug ako. Sige, ingon nila, go to the world and preach the gospel. Umas ingon nga, angels, go to the world. No. Kita ang yung gingin nila. Mga igsoon, kita nga mga wise investors, kita ang gisugo sa Ginoo para mutaas, para mulapnag ang iyang pulong dinhi sa yuta, mga igsoon. Ug dili na sa mahitabo nga mo-increase na kung wala yung magpagamit, kung wala yung mo-invest. Yes, of course, it's the power of the Holy Spirit.
Pero kinsa man po'y gamhan sa balang espiritu kung wala po'y mo invest. Mapil kag encounter, mamamuhat ang Ginoo, ang balang espiritu. Kisa yung gamiton, di ba mga speakers? Di ba ang mga, si pastora, di ba ang mga nag-immersion, amen? Mga immersion. Kisa yung gamit sa Ginoo, ang atong bishop, ang atong Pastor Jobel, sila ang gamit sa Ginoo. So dili malapnag kung wala po'y magpagamit. Because we are God's temple. Kita ang gamiton sa Ginoo. Wala nga ayaw pagpanuko, mga igsoon, nga dili nimo ihatag ang imuhang kinabuhi sa Ginoo. Mga igsoon, sa katapusan, hangtod ta may gininhawa, dili ta muundang sa pag-invest. Kay kabalo ka, mga igsoon, ang dili ka-invest, mga patay rabia. Akong balikon. Di ba ang mga patay, dili naman naka-invest? Ang mga patay, maka-worship pa ba ng mga patay? Ang mga patay, kawin souls and make disciples pa ba na? Dili na. Basta lang ka na kay kinabuhi. You can invest. You can give your life. Ayaw undang mga igsoon. Nganong miingon man ko ana, kay kaning tulo ka butang akong gistorya sa inyo ha, nanay sila yung mga eternal value. Invest in yourself, nanay eternal value. Invest in others, salvation, eternal value. Expanding the church, the kingdom of God, nanay eternal value. So kung mawala si Pastor Seth, dili maundang ang Lazarus Network. Kay dili man ako si Jesus Christ. Amen, mga igsoon? Dili maundang akong network kung wala ko. Ay mag-Jesus ko. Panayon, nag-iapon kayo nga naman. Si Lord man, mga igsoon. So kung buhi ka, I am alive, awake, alert, enthusiastic, then you can invest. But the question is, pili lang, foolish baka or wise? Ang mga wise investor, dili, yun na sila magpatakagasto sa mga butang nga wala sila makuha nga maayo. Ang kanang mga bright nga mga bilyonaryo, mga igsoon, kanang mga investment, di na sila magpatakang investment or invest kung di sa kabalo nga wala makuha nga maayo, ana. Di na sila pataka. Siguro kung gina na sila mga analyst, mawag na sila mga computer, naon la, o mo na sales na, ah, sayo, dili pwede sir, kay gamay kikuan, ah, di ko ana mo invest. Ang mga wise investor, dili pataka. Dili pataka, asamad to. Ayaw sayangin yung mga igsoon imong invest. Ayaw sayangin ang imong kinabuhi. Invest para sa Ginoo. Ang imong diploma, ang imong achievements, kwarta, kasikatan, business, wala good night eternal value. Real talk lang. Wala eternal value. Kaya akong pagka-maestro, wala eternal value yun eh. Pero ako pagka-leader, naa. Ang akong pagka-soul winner, na eternal value. Yung si Bishop Hurley, gamito na ako akong pagka-maestro para maka-win souls and make disciples ko. Actually, may gisawan, ang pagkamaiso, sideline naman ako na. Mama, kabaluan na. Kay full-time ko nga leader, siya leader man ko. Sideline na ako na pagkamaiso. Full-time ko nga siya leader. Meaning, gamito na ako ang pagkamaiso para ako mga, ako maabdan, ako ang mga kauban ako sa pagkamaistra, sa mga parents, akong masuriyan sa pulong sa Ginoo. Ma-invest mo ko nila, mga igsoon. So, katulang mga igsoon, akong balikon sa katapusan, ang dili ka-invest ang mga patay. Moro gid na. Pero ang katong mga buhay, maka-invest gid na. Nabay mga buhay karon say amen. Then, invest na. Ano pang inihintay mo? Ngayon na, now na. Kaysama siguro ni Pastora, yung si Pastora, time is limited. Time is limited. Last Sunday, ingon siya, time is limited. So ay patagad, ugma, karon na, invest na dayon. Kay ang ani-ani, gawas-awas. Dili lang ikaw ang mag-awas-awas. Ibang pamilya, puhon, mag-awas-awas po na. Kaya na-invest. Atong pakpakan, ang mga wise investors, magpakpak sa ngalan ni Jesus. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah, mga igsoon. Salamat sa Ginoo, mga igsoon. Palakpakan po na ito itong magwawali, igsoon. Salamat sa Ginoo, mga wise investor. Samtang nagwali sa Pastor Seth, nakainumdum ko ba nga, pagkakristohano na ako, grabe yun akong paghago sa akong spiritual life. Haguan yun. Munang ning ligon, ning tubo. O kainumdum po ko ba nga kinideeng pag-invest po nato sa uban, una sa atong pamilya. Ako mga anak, maigsoon, nakabig ko, 5 years old. 5, 4, 3, 2. Do-re-mi. Nakabig ko, upat akong anak. Do-re-mi-fa. Di yun na sila mabilin sa balay. Guyod yun na sila sa simbahan.
O kanang gamay, kanang kugusunon pa. Di yun ko pagansi. Nagugus ko pero nagsimba sa Ginoo. Bisag mamira, ma, sige simba sa Ginoo. Sadyang gihagoan ako. See, the investment, dako kay return. Gipanggamit ako mga anak. Wala nini siya katilaw. Mga, unsa ba yung mga kalingawan sa gawas, mga unsa-unsa ng binuang. Because ang ilang palibot, mga butang espiritual. Simbahan, eskwelahan, salamat sa Ginoo nga. Kitang mga tao nga nakabutog eternal life, ato yun yung haguan yung eternal life. Kaya kung di nato ni haguan, maluya ganita, dali ra kay tapukanon sa yawa. Gusto niyang ilugon kining treasure nga ni anato. Kinsa ng eternal life nga ni anato? Kinsa na? Kinsa ng eternal life? Si Jesus. Mao nang eternal life nga ni anato nga atong gidawat. Nakadawat ba ka? Kung gidawat nimo si Jesus, naka eternal life. O ganang eternal life nimo, nadawat nimo na by faith. But kung magpabilin ka diha, maligon ka diha, kanang maong faith, munay mo hatod nimo nga imong mahimamat ang eternal life. Mahimamat nimo si Jesus. Mutang kantang gayon ni Seth, until my breath runs dry, I will praise you, Lord, until we finally meet. I kneel down at your feet. Hantod magkita ta, Lord. Kaya karon pagtuo pa man eh. Amen? We are living by faith. No, by faith pa. So, liuno na to atong faith para ato yung mabuyan o makauban ang eternal life. Akong paborito nga kanta nga nagingon, I will see you face to face. Look into your eyes and say, more than anything, I love you, Jesus. More than anything. Muna akong focus. One day, I will see you face to face. Dire, by faith man ha. Nagsimba ta na, nangiyak ganina, nanghilak. Because the presence of God nagmanifest. Unsa na ka ha? Kung maatubang nato ang eternal life. Wow na wow. Unang kung magsimba ko, lagwayo na ko ang sky. Makita na ko siya dito kung sa kaitsura, no? But that is my focus. Unang invest for yourself, ayaw pag tinapulan kung spiritual na gani. Pero kung mga butang gani nga, muhatod ni mo nga, mawala ka, wala na siya ilami. Ang lami ka nang magpaduol ta sa Ginoo. Then gamita po imong kaugalingon para imong pamilya. Invest in prayer. Invest imong mga anak. Ayaw yun imong nagtuguti. Munang usa itong mga anak gagmay pagani. Di na to bitbiton sa simbahan. Di na to i-train na. Di na takabot inigdag ko na nila. Mutuli bagbag na gani sila lisod na yun kaayo. Pero samtang bata pa sila, investa para sa ilaha. Manindog ta karong gabi ko na isaan. No, ipagamit na to atong kaugalingon, magsugod ang atong harvest event, atong Chain Sunday sa August. 4 Sundays na mahimo tang mukuan mo influensya sa Pagadian City, sa atong mga eskwelahan, sa atong trabahoan, no? Aron daghan pang mga tawo makadawat sa eternal life. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ooh, thank you, Lord. Hallelujah, Spirit of God. Samtang nagbarog ka sa presence ni Lord kanong gabi una, dili pwedeng palabyo na to ang message kaning abot sa tua karon. Kaning pagpatigayon na gusto sa Ginoo nga mangilabot ta. Gusto sa Ginoo nga malig-on tao na sa tanan. Aron, sa dihang mo invest na ta, sa dihang mamuhunan punta para sa mga tao. Ang mga tao nga magsunod sa Ginoo, mga lig-on ka ikaw o ako, lig-on. Iksoon, ang pangutana kanimo karong gabi una, imo ba kang gihaguan ang eternal life nga imong gidawat? Basin! Kapin na lang. Aunya na lang kung doon ako'y time.
ay basin, sobra na lang. Makaampo ka, sobra na lang. Kapoy na kaayo, kay gigasto na nato tanan para sa kalibutan. Igsoon karong gabi una, I pray nga matag-usa na to, maalamon ta sa atong kinabuhi. Do not ay kalag, remember that. We have a soul. Ang atong kalag, dili ni magpabilin diri sa kalibutan. Do na ni padulungan eternal death or eternal life. Atong lawas nga mauni usay gamiton para makasalata. Kay kaning lawas na to, taman ra ni sayuta, mo pauli sayuta. But imong kalag kanang nagpuyo sa sulod nimo, importante na kaayo atubangan sa Diyos. Munang importanteng hago anak nimo nga malig-on na panahon sa temptasyon, dili ka makasala. Kaya na among temptasyon, kaya na patas kalibutan, dili ka madaldal sa yawa. Kaya ang Diyos nagtagana nimo sa kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana kung karong gabi una, kuhaon ka sa Ginoo, naka-invest ba ka kag-inap sa imong eternal life? Kung ngayon kag na, wala yun. Maurag yun niya kung anihan, Domingo ra, the rest of the days, wala na. It's not too late, and so on. Kung dugay na ka, nakaibalo na ka, maghimog devotional, and so on, buhata. Basa ang pulong sa Ginoo. Pagpaduol sa Ginoo. Tungod kay maurag yun na'y puhunan ni mo nga dili makawat, and so on. Ayaw tuguti. Kawaton pagyod ang eternal life sa yawa. Ayaw tuguti. Ug samtang nangatubang takaron sa Ginoo, let's come to God. Unsamang mga butang pa nga, gikalingawan ni mo sa kalibutan. Nga makapa, nakapa, kanabang nakapabugnaw ni mo sa imong relasyon sa Ginoo. Ikuan na siya, kanang give up na na. Lord, give up na na ako. Kalingawan sa Facebook, Lord. Kung ikukura sa Facebook, 5 oras. Sa TikTok, Lord, ako ningiri. Gisurrender ni mo, Lord. Akong pagdula sa online, ako ningi. Gisubmitan. Submit it to God. Kura ba siya ka ba sanda? Dili na makatabang sa eternal life nga naani mo. Ang Diyos nagpili na ni mo. Ang Diyos nagluwas na ni mo. Hagui na karun. Aron malig-on ka. Igibat na. Sala. Relasyon nga sayo, putla na isoon. Pag-ibog sa unod, pag-ibog sa mata, ura ba siya kabasan the Lord? Kaluyi mong kalagagi kaluyan ka sa Ginoo. Siya karabasan the Lord. Putla na ang sala sa imong kinabuhi. Kay love na love ka ni Lord. Gusto siyang ma-experience nimo ang eternal life. Ang makauban ka niya sa walay katapusan. And just commit to the Lord this morning, tonight. Lord, samtang ako i-commit akong kaugalingon sa imo. Mga butang biyaan ako. Gamit ako, Lord. Pagpagamit sa Ginoo, aron mo samot mo kagalingon. Mahimo po kang panalangin sa imong classmate, panalangin sa imong mga kaila, tungkol kay nakita nila ang imong kaugalingon, lig-on diha sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Among gisubmit among kaugalingon diha kanimo karong gabi una, O Dios. Walay usa dire, Ginoo. God, nga wala madutli sa imong pulong among gabi una, Ginoo. Rimatag usa ka na mo, Lord, mamalandong me. Di lang mitig paminaw, kundi mamalandong mi sa imong pulong. Susiho na mo among kaugalingon, Ginoo. Kung nahaumba mi sa imong pulong ning kagabion. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang tanang na ilalong pa, Ginoo. Lord, napasigur bisyo, mga tangtang sa ngalan ni Jesus. Napay addiction, mga tangtang sa ngalan ni Jesus. Napay kalambigitan sa relasyon nga sayo, matangtang sa ngalan ni Jesus.
mabuhian ang mga butang nga dili nimo kabubuton, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sige, allow yourself magministeryo ang Espiritu sa Dios ay muha. Sa ngalan ni Jesus. Kung doon na pa kay pangibog sa mga lalaki, babae, matangtang sa ngalan ni Jesus. Kurabas sa kabasan the Lord. Salamat Ginoo. Among aguan, among punanan, among kaugalingon Ginoo. Tungod kay gisiguro na minimo Ginoo samtang ni apamidire. Amo ning pahimuslan Lord. Amo ning kuptan Lord. Hallelujah. We give you praise, we give you praise. Gi-receive exon. Ayaw kana you are not judged by the Lord. Wala ka gihukman karong gabi una. Kundi gikaluyan ka sa Dios aron mabag-o ka, mo-repent ka, magbag-o ka sa imong kinabuhi. Adunay bag-ong dalan imong subayon exon. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord. Atong awiton ning awit nagayngon. You came from heaven to earth to show the way. Nagingon natong magwawali ganina. Si Jesus may puhunan. Ang amahan nag-invest sa iyang anak. Iyang gihatag iyang anak diri sa kalibutan. Aron kita nga nagkinabuhi sa sala. Makabatog pasaylo, makadawat sa iyang kinabuhi. No, he came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross. Mao na gibuhat sa Dios atoa. Atong himuon ni siyang precious. Himuon na siyang bililhon kaayo. Ang kinabuhin wala katapusan nga atong nadawat gikan kaniya. Thank you God. Lord, I lift your name on high. Yes, Lord. Lord, I love to sing your praises. Namnama ang kanta igsoon. I'm so glad you're in my life. Salamat Lord, hallelujah. I'm so glad you came to save me. To save me, you came from heaven to earth to show the way. Hallelujah. Lord, I love to sing. Sing it with all your heart. My kamot binayaw papasalamat nimo Ginoo. Miani ka sa kalibutan aron tultulan mi sa dalan. Dalan sa pagkamatarong Ginoo. Dalan nga mo padulog langit inibiyan namo sa among lawas Lord.
kasiguruhan nga kadang giandam mi mong langit mapuy-an na mo Ginoo. Salamat nga mong haguan kining butang Lord. Haguan na mong espirituhanon nga mga butang Lord. Nga imong gi-offer na mo samtang ni apa misalawas Ginoo. Samtang na apa misalawas ang among kalag makasiguro na mo puyog langit inikbiya na sa lawas. Salamat Lord. Ang tanang bakak sa yawa Ginoo, kiputol Ginoo, kikitangtang sa mo makinabuhi sa ngalan ni Jesus. Tanang bakak Lord, pulayan sa kamatuoran Ginoo nga kami imong gihigugma ug nagpaabot ka nag-andam kag dapit para kanamo. Salamat among kinabuhi Ginoo amo pong ipagamit para sa uban. Lord God, dihugi mi karon samtang nagpataas mi sa among kamot. Let the oil anointing Lord nga magpagamit para sa uban, among bakbak mo sulti, among tiil mo lakaw, among kamot mo bitbit o bisita. Oh Lord, para makailan nimo sa ngalan ni Jesus. Lord, anoint us to bring people to you. Salamat Lord. Among kinabuhi mapuslan Ginoo. Dil mapuslan sa dautan kun di mapuslan sa maayo. Magdalag mga tao nga maka Lord God makadungog sa imong pulo kung makabatuno sa pagtuo. Salamat gi Lord. Salamat Lord matag kinabuhi karon precious imong atubangan. Amo kang gi-lift up Lord sa among kinabuhi. You alone is worthy of our praise. Worthy ka sa mong kinabuhi nga mong mahalad nimo. Takos ka Lord. Because iuna minimo Ginoo, priority pud minimo Ginoo. Himuon ka namong priority Lord. Salamat ang pinakakusog nga palakpak para nimo karon gabi. Thank you God. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord.